We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Sa nga ni Cecil Kibod Castro, ako si Luan Merondina, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Sa nagsingabot nga Semana Santa, gipaniguro sa Cebu City Police Office nga dili na mahitabo ang binignit scene sa Carbon Public Market ni Dakbayan sa Cebu. Mao kini ang gitumbok hinungdan sa kalit nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa nakalabayng tuig. Mag-deploy og dugang police personnel ang kapulisan sa Dakbayan sa Carbon Public Market aron makontrolar ang gidaghanon sa mga tao. Ania ang report. Nahimong kontrobersyal ang pagdagsa sa mga tao sa merkado sa karbon sa nakalabayng tuig atol sa Semana Santa aron mangumpra og mga igsasagol sa binignit. Gani gitumbok kini nga mao'y usa sa mga hinungdan nga daghan ang natakbuyan sa COVID-19 nga taga-Dakbayan. Busag ipaniguro sa kapulisan nga makontrol ang mga tao nga mosulod sa karbon. Mugpakatap sila og dugang mga pulis nga mao'y mobantay sa mga tao. Right now, with the close coordination sa Carbon Market Administrator, I guess we will be able to control the people going inside the carbon market. Ang tagduma sa Market Authority sa Cebu City mipadayag nga nakahanay na usab ang mga lagda nga ipatuman kini aron mamintinar ang health protocol sulod sa Carbon Public Market. During nga mga panahon, a day before sa Semana Santa, ato na siyang pagutangan og railings para makontrol na ang pasok sa tao. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Og mga adlaw ipahigayon ang ceremonial vaccination alang sa mga staff sa Lapu-Lapu City Hall or Lapu-Lapu City Hospital. Ania ang report. Giandam na karon ang medical tent sa Lapu-Lapu City Hospital nga mo'y pahigayunan sa ceremonial vaccination ugmang adlaw. May mga lamesa na alang sa counseling, screening o vaccination area. Samtang giandam na usab ang mga beds alang sa post-vaccination area. Di ni pahimutang ang mga nabakunahan sulod sa 30 minutos ngadto sa usa ka oras aron maobserbahan kung may nasinati ba silang adverse reaction sa bakuna. Ugmang adlaw simultaneous o dungan nga bakunahan ang upat ka mga doktor o ang head nurse sa Lapu-Lapu City Hospital. Musunod kanila ang laing 5 pa ka mga staff sa hospital. Apan sa musunod nga mga adlaw, target nilang makabakuna og napo ngadto sa 20 ka mga vaccinees. May gitagana nga 220 doses sa COVID-19 vaccine ang DOH-7 alang sa 110 ka mga health workers sa Lapu-Lapu City Hospital nga mipadayag og interest nga mabakunahan sa CoronaVac nga iya sa Sinovac. Ang Lapu-Lapu City Hospital adunay 226 ka mga staff.
More than 50% actually ang gusto dayon, no? In fact, ang kanang more than 50% gusto din sila nga ugma gali madapatan sila sa vaccination. But we have to do some segregation. Ug aron paghatag og kumpiyansa sa mga hospital staff nga magpabakuna, ang hospital administrator nga si Dr. Ronald Oporto ang vaccine number 1 ugmang adlaw. Lagi kulba, no? In fact, wagi ko nakatog gabi. Kaya ako yung una. I was not expecting this. I was expecting mayor to be the first one. Pero ako manggoy na ako sa hospital, so mao gini ako noon. But I'm confident that it's a good vaccine, the choice being agreed already, and then ang atong consultant mo iyang choice gyud. Target sa Lapu-Lapu City Hospital nga mahuman ang pagbakuna sa tanang 110 ka mga health workers sa Lapu-Lapu City Hospital sulod sa 3 ka adlaw. Ganiha, giandam na usab ang dugang vaccine carriers gikan sa Lapu-Lapu City Health Office nga mo'y butangan sa mga bakuna. Karong hapon o karong gabii, gikatakdang daduna ang 220 doses sa Coronavac sa Sinovac gikan sa Vicente Soto Memorial Medical Center ngadto sa Lapu-Lapu City Hospital. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Suliran sa gubaon nga dalan nga nahimutan sa pribadong luna sa dakbayan sa Talisay, nahatagan og kasulbaran pinaagi sa Bayanihan Project sa Dakbayan. Ang report ni Femery Dumamo. Kining 400 metros nga daan sa puro kainta sa barangay Puok Dakbayan sa Talisay. Pipila ka tuig ng suliran sa mga mulupyo kay lubak-lubak ko na. Dili kini mapa-aspalto sa kagamhanan kay ang daan usaman ka pribadong luna. Subay ni nilusad ang Dakbayan ug Bayanihan Project aron mamahimong taytayan aron makapangita ang City Hall ug paagi. Pinaagi sa pag-abag sa mga pribadong sektor. Tungod niini, may midonate og mga materyales, samtang ang mga mulupyo na ang nagtinabangay sa trabaho pag-ayom-ayom sa gubaon nga daan. Ang City Hall na maoy ni pasayon aron may mga kumpanya nga mutabang. Nag-start og Alayon Pavements Bayanihan Project where we receive and mangayo tag mga donations from the business community here in the city. Then mo na ilang corporate social responsibility. Muhatag og simento, bas, graba. Sa maong paagi, napakita ang pagtinabangay sa mga mulupyo sa maong dapit. Mas maatiman usab ang daan tungod kay ang mga mulupyo sa dapit maoy naghago man. Mangayo na lang may consent sa mga lot owners na at no cost to the government among simentuhon ang ilahan daan. Kung imong simentuhon ang private road with the use of government funds, kuwa ang problema nato niana. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Karon nga naporma na ang kadaghanan sa mga bike lanes sa Mandaue City, panawagan karon sa mga otoridad nga bisikleta lang ang mupahimos ni ini ug dili gyud ang mga motorsiklo ug ubang sakyanan. Kaganiha daghang mga nagmotor ang nangadakpan tungod sa maong kalapasan. Ang report ni Nico Sereno. Mihimo og random inspection sayo kaganihang buntag ang mga opisyales sa Mandaue City kabahin sa paggamit sa bike lane. Ang Dan AC Cortez usa sa mga nabutangan sa bike lanes nga dedicated ug na separate gyud sa uban nga mga sakyanan pinaagi sa mga plastic bollards ug mga konkreto nga ali. Apan nabantayan labi na kuno kay usahay muhawan man ang bike lane nga may mga motor nga adto mag-agian. Ang mga naatlan sa mga traffic personnel gipangsita ug naisyuhan og citation. Disregarding traffic lane ang ilang violation. Musod sila nga res bike lane kay hawan. Unya, ang mahitabo na hinuon, risgo na hinuon sa mga nagbisikleta kay kusugod na sila padagan unya mo tipas sila kalit nga res sa bike lane. So mato ganiha nakita nato nga ubay-ubay gyud ang nag-violate ug ubay-ubay sad ang nangadakpan. Usa sa mga nadakpan kaganiha nga rider ug motor miangkon hinuon sa iyang sayop. Sa traffic line? Ha? Sa traffic line. Wala ka trabaho na bike lane ang gadiha ito? Oo. Di, padumo ko trabaho ko, sir. Kaganihang buntag lang dili mo menos sa 40 ka mga motorcycle riders ang nadakpan sa taga-team. Maong pahimangno sa City Hall sa mga motorista, mutuman lang yun sa mga lagda aron dili magka-problema. Paspas kayo kusog kay managan ang mga sakyanan, mao nagihimuan gyud sila ilang own dedicated lanes sa mga highways nato ug sa ubang karsada nga pwede mabutang nga bike lane ug katong kasagaran agian para luwas ang atong mga bikers. Unsaon man nila pagkaluwas kung mismo mga motorista maoy mo invade.
Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Talisay City Government mipahibaw nga bisan sa padayong pagsaka karon sa mga kaso sa COVID-19, dili na magkinahanglan og acceptance letters ang mga locally stranded individual LSI. Adunay live report si Marie Dumabok. Fam. Yes, Bob. Apan adunay gyud manghangyo nga mangayo og acceptance letter og travel authority pagpanagana kun pangayo ano sab sila diha sila mga sakyan nga abyon ug barko nga hatagan usab dayon sa kagamhanan. Gipahibaw ni Mayor Samsam Gulias nga sukad sa miaging simana, wa na mangitang dakbayan og resulta sa swab test sa mga muuli nga taga-dakbayan sa Talisay. Lakip sa wa na i-require ang travel authority acceptance og bisa ng medical certificate. Apan giangko ni Gulias nga adunay gihapoy pipila nga mangayo human sila pangitahi sa mga airlines og sa pagsakay og barko. After the executive orders of Gov. And resolutions of the DILG, kita din sa Talisay wala na ta mangayo og mga travel authority para sayo na lang ang pagpauli diri sa Talisay. Samtang nibalik na mga nagduma sa Emergency Operations Center human sila gi-quarantine sud sa usa ka semana. Usa sa ilang kauban nagpositibo, hinuon nagdigatibo ang uban. Gipadayag usab sa mayor ang iyang kaandam nga may unang magpabakuna sa dakbayan. I asked my doctor, daningon sila na kung bago pa kanayo COVID, give it a couple of months before magpa-vaccinate. The best vaccine is the one that is available. So whatever is available, whether it be Sinovac, once I am allowed to take it. Bob, gitugan usab ni Mayor Samsam Gulias nga aduna nay 160 ka mga healthcare workers sa Talisay City District Hospital ang nabakunahan na sa Sinovac ang COVID-19 vaccine diha sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Bob. Dahil salamat, Marie Dumabok, sa imong live report. Human makuha og hulagway ang usa ka sakop sa anti-COVID Barangay Enforcement Unit nga wa magtarong og sulubog face mask laing tulo na usab ka mga kawani. Sa Solid Waste Management Office ang nakuhaan og hulagway sa netizen. Ani ang report. Sa hulagway nga gipada sa usa ka netizen sa FB page sa mayor, makita kining tulo ka mga lalaki nga luwan sa usa ka government vehicle nga wala magsulubog face mask. Ganiha gipatawag ni Mayor Junard Ahongchan ang tulo ug parehong giisyuhan og mga citation tickets. Gikan ni sa kuan sir ba na motor din sa ginawa sir wa min kasulog kay face mask. Misa wala man ni the time nga nagputol ta nagsakay na ta sa sakyanan. No? Wala nga kabalugin mo nga sa ako nang gingon ang inyong paglakaw sa kadalanan, you are bringing the name of the city. Inay multa, ipaubos ang tulo sa community service. Mibahad usab ang mayor nga suspensohon ang tulo kung ugaling subli silang masakpang wa magsulubog face mask. Karong adlaw, giluwatan sa mayor ang executive order nga hingpit nang nagtangtang sa negative RT-PCR test result isip rekisito alang sa mga domestic travelers. Inay, gihingusgan sa dakbayan ang mandatory nga pagsulubog face mask. Dili pa mo epekto ang atong gihimo nga kining ato ang simultaneous nato nga operation sa pagsikop og mga wala mag face mask. Hopefully in 2 weeks time matakita nato. Uban ni Godfrey Lien, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Usa sa grabing apektado sa pandemya ang panginabuhian sa mga vendor sa tabo sa banay sa dakbayan sa Cebu. Apan inay magpadaog sa pagsuway, padayon silang nanikay-sikay. Ania ang RTV Presents.
Homemade siomay, bula-bula ug dagko nga puso ang karga sa diligid nga karinderya ni Mother Inday. Mao kini ang gikuhaan nila sa inadlaw-adlaw panginahanglan sa iyang pamilya. Mingaw kuno, busa gamay ra ang ilang kita apan maayo na lang kaysa wala. Kinahanglan mo kayod kinasa kay gipakaon. Pero lisod jud lahi ra sa uno. Lahi, dakong lahi. Pero nana may bakuna basta mo puso balik. May unta sir ay. Si Marnel, fried chicken usab ang iyang tinda, diha ra usab sa daplin sa karsada siya magluto. Kagumgum kaayo nga makadani ilabi na og parisan og puso. Affordable ang presyo apan nabatyagan niya nga dili sama kaniadto ang kakusog si ehang tinda. Salig lang gud sir, laban lang. Hopefully, Bohol. Si Manong Bird, ang pangdular sa mga alahas, ang pangita apan maayo na lang kung adunay masaag nga customer. Sama kanila ang uban nga mga naninda. Gamay raman ang kita matag adlaw apan giigo nila kini aron na ay ikasugakod sa matag adlaw. Kung kaniadto dugukon sa mga tawo ang tabo sa banay, karon lahi na ang sitwasyon. Apan ang paglaom ra ang ilang gihuptan sa pagbangon ug pagpadayon sa unahan. Sa pag-abot sa bakuna batok sa COVID-19, gilauman nila nga mabalik ra ang tanan sa naandan. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Muabot sa kagatos kalibo ka pesos ang gibining danyo sa pagkasunog sa usa ka panimay sa Barangay West Poblasyon sa Dakbayan sa Naga. Nadawat sa City Fire Department sa Naga ang alarma pasado alas 12 sa udto. Napaong sa mga responding firemen ang kayo human sa usa ka oras. Iya sa usa ka Jovita Thayer ang bahay nga nasunog. Padayong investigasyon sa hinungdan sa maong sunog, hinuon way natala na angol og nakalas baka sa maong insidente. Samtang na po ka mga barangay sa City of Naga ang gi-decontaminate sa mga fire personnel nitong weekend tungod sa mga nadugang nga positibo sa kaso sa COVID-19 sa maong Dakbayan. Stockroom sa usa ka pribadong tunghan sa Barangay Lawaan Uno, Dakbayan sa Talisay girespondihan sa kabumbiruhan. Alas 10 kanang buntag, mao kining una nga sunog nining Fire Prevention Month nga gialarmahan sa Talisay City Fire Station. May na lang dali kining napaong ug may bahin lang sa stockroom ang nakan-an sa kayo. May balor sa 72,000 pesos ang danyos, padayon pang gisusi ang hinungdan sa pag-ulbo sa sunog. Pangu sa contact tracing team, nagplano nga kuhaan og blood samples ang tanang mabakunahan unya sa COVID nga taga-Dakbayan sa Mandawi. Samtang masaligod ang chairman sa vaccine board nga musaka ra ang pagsalig sa mga tao sa bakuna sa COVID-19. Si Nico Sereno sa report. Usa sa plano ni Attorney Julio Cesar Intise, pangu sa Mandawi City Contact Tracing Team nga kuhaan og blood samples ang tanang mga taga-Dakbayan nga mabakunahan unya sa COVID vaccine. Tuyon ini aron masayran sa syudad kung misagup ba ang bakuna isip antibodies sa lawas sa tao nga nabakunahan. Subay usab kini sa duha ka kaso sa OFW dito sa UAE nga nagpositibo sa COVID-19 bisan kung nabakunahan na. Laing gipasabot ni Intise nga ang publiko gikinahanglan nga magkat-on sa pagpuyo uban sa COVID. Apan mipasabot nga gikinahanglan gihapon nga mutuman sa minimum health protocol. You can live with COVID, but you live with COVID not the usual way. We live with COVID using the new normal, wearing of masks, avoiding crowding, distancing. Samtang masaligon si Kapitan Ernie Manatad, ABC Federation President ug Chairman sa Mandawi City Vaccine Board nga ngadto-ngadto kadaghan na ang mga taga Mandawi nga mudawat sa bakuna sa COVID. Sa pasiunang mga medical health frontliners nga nabakunahan, maayo ang ilang kahimtang. Ang pangturukan
okay raman ang mga reaction so far. Hopefully no mo kuan ba mo increase or mo improve ang confidence level sa public. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Hingpit ang monitoring nga gipatuman karon sa Mandawi City Tourism Office aron kalikayan nga himuong laing backdoor ang dakbayan. Matud ni Hazel Tumundong, Mandawi City Tourism Officer, nga humantang-tanga sa Interagency Task Force ang resulta sa swab test, travel authority ug medical certificate, posibleng musaka ang ginaghanon sa mga tao nga mobisita sa Cebu. Giangko ni Tumundong nga posibleng gamiton ang dakbayan sa Mandawi isip backdoor alang sa mga tao nga gusto mobisita sa dakbayan sa Cebu. Sa pagkakaroon na pabiling nangita ang Cebu City Hall sa resulta sa swab test alang sa mga tao nga gusto mo bisita sa dakbayan sa Cebu. Apan gipasabot ni Tumandong nga si susihon sa Tourism Office ang address sa mga tao nga nagpailang taga-dakbayan sa Mandawi. Nangayo usab ang ilang buhatan o gruta sa mga lakaw sa gusto mo bisita sa dakbayan ug ang booking sa mga hotels ug biyahe pabalik sa tagsa-tagsa ka mga lugar. We validate. We check with the barangay nga taga-barangay Sumangdako, begini sila, Barangay Tipolo, because they might just use Mandawi City as a backdoor. Nagkadayang grupo ang mipahigayon og lihok protesta tubangan sa mga buhatan sa kagamhanan lakip na sa kapulisan. Gilangkuban kini sa mga tinun-an ug ubang support group lakip sa isyong ilang gipadayag ang sitwasyon sa kababayenan ug ang isyo sa panarbaho ug ang bag-ohay lang nga isyo sa mga batang lumad gikan sa Mindanao. Gihatagan sila og tagal sa Cebu City Police Office diin sila nagpahigayon og protesta aron voluntaryong mobiya. Malinaw na hinuon silang nanglakaw human sa ilahang lihok protesta. In solidarity of the International Women's Day, kay ganiya nag-flash mob may karon nag-short program para ipaabot unsa ang among disappointment sa nahitabo sa kag Teacher Rochelle. Ning pagsaulog sa International Women's Month, atong ilailahon ang pipila ka mga babaeng misulod sa uniform service. Ilabi na sa Bureau of Fire Protection. Ania ang report. Sila ang mga snappy female personnel o officer sa Lapu-Lapu City Fire District. Bisan pa man kung male-dominated ang Bureau of Fire Protection, wala kini makapugong kanila nga mosulod sa serbisyo ug mapakita nga kaya usab sa mga babay ang pagpakigumbati sa sunog. Sagad kanila gitahasan sa admin works, apan on-call usab sila sa pagresponde sa mga insidente sa sunog. Ang 26 anyos nga si Fire Inspector Francis May Sindrejas, kinsa mo'y Fire Marshal sa Mactan Fire Station, ang nag-inusarang opisyal kanila. Usa ka retired military officer ang iyang apuhan, apan way ni usa sa iyang mga igsuon ug igagaong mga lalaki ang misulod sa serbisyo. Siya, ang iyang magwang ug ang iyang igagaw nga babay ang misulod na hinuon sa tunob sa ilang apuhan. Sa BFP, nasulod si Inspector Francis May. Sa PNP usab ang iyang igsuon, samtang nasud sa BJMP ang iyang igagaw. Even before entering the academy, I always had the passion to serve with my late grandfather, who is also a member of the government service. He was really the one who pursued for me to continue this career. Sa pikas bahin, unom ka tuig na sa serbisyo si Fire Officer 1 Chesa May Seno ug miangkong dakong hagit kaniya ang pagtrabaho sa BFP, ilabi na kay usa-usab siya kainahan. We are trained for 4 months to firefight, mo go sa field, mo adto jud sa fire scene. Especially karon nga we are undermanned.
Kaninyo mga ma'am, saludo kami og Happy International Women's Month. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Moabot sa 106 ang mga nasikop sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay. 92 nini mao ang mga violators sa mga health protocol sama sa curfew, social distancing o pakyas, pagsulob o face mask. 14 ka mga tao usab nasikop sa Talisay City Police Office. 5 kanila nasikop sa anti-drug operation. Laing 5 nadakpan tungod sa illegal gambling o ang upat atol sa pagpatuman sa warrant of arrest. Mga bukirang barangay sa syudad sa Sugbog gihugtan sa pagbantay sa kapulisan tungod sa taho nga daghan ang nakalapa sa liquor ban. Ano ang report? Bisan sa hugot nga pahimangno sa Cebu City Police Office o sa City Hall, nabantayan nga daghan gihapon nakalapa sa liquor ban, ilabi na sa bukirang dapit sa Dakbayan. Diyang giadto sa mga otoridad, giingong mituma naman kuno ang mga tao kay mahandlok madakpan. Gawa sa liquor ban, may nasikop usab tungod sa curfew o ubang kalapasan sa quarantine protocol. Katong mga mag-pick up nga adto dito mag-inom sa daplin sa dalan, wala na kayo. Samtang gibutyag ni Police Colonel Josefino Ligan, City Director sa Cebu City Police Office nga kusog ang tigbakay nga maoy gipunting na usab sa ilang operasyon. Sa kampanya usab batok sa ilegal nga drugas, sub-sub ang ilang operasyon nga misangpot sa pagkasikop sa pipila ka mga nalambigit, lakip na ang high-value individual. Sa illegal drugs, for the past week, we have confiscated 1,362.37 grams, 1.3 kilos, and we have total arrest of 38. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mayong adlaw kinitong latest weather update, Monday, March 8, 2021. Base sa atong latest satellite image, natay gi-monitor na low pressure area nasa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility. Naigilayon na 1,695 kilometros sa may silangan sa Mindanao. So far sa atong latest na analysis, less ang chance kini ma-develop na bagyo or tropical depression. Padayon ta mag-monitor sa latest development kining low pressure area na posible kini makasulod sa atong par og magdala kini mga pag-uwan karon na week. Samtang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang nakaapekto sa may silangan bahin sa tibuok sa nasod ug ang amihan na nakaapekto sa may extreme northern zone. Sulod sa atong 24 oras na forecast, ang tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug natay mga patak-patak na mga pag-uwan tungod kini sa mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Dinhi sa Cebu ang haring adlaw mosalop sa alas 5:55 sa hapon ug mosilang sa alas 5:55 sa buntag. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, mayong adlaw. Ang hagit nga dala sa pandemya sa industriya sa telebisyon ang usa sa higisutan ni GMA Network Chairman ug CEO Attorney Felipe L. Gozon atol sa 21st International Cable Congress. Matod sa opisyal sa GMA nga kabahin na sa pandemya ang obligasyon ug oportunidad sa industriya sa telebisyon. Ania ang report. Sa gipahigayon nga International Cable Congress, gipaambit ni GMA Network Chairman and CEO Attorney Felipe L. Gozon ang pagsag-ubang sa Kapuso Network sa mga hagit apil na ang obligasyon o mga oportunidad dala sa COVID-19 pandemic sa industriya sa telebisyon. Suma pa sa wa pa ang pandemya, nahimong yawi sa pagpanguna sa GMA ang halapad nga pagbag-o sa sistema sa network. Ang lig-on nga integridad sa GMA News and Public Affairs ug orihinal nga mga entertainment programs. Gipalig-on sab sa GMA and Regional TV sa paghatod sa mga nagunang balita ug impormasyon sa mga reyon tungod kay local news matters. Gipalapdan usab ang digital terrestrial television pinaagi sa GMA Afford the Box ug GMA Now.
Isip kabahin sa 70th anniversary sa GMA, gipahigayon ang labing-unang virtual reality concert nga gibidahan ni Alden Richards. Ang GMA mauna karon ang bagong Pinoyanan sa National Collegiate Athletic Association o NCAA. As we mark 1 year of isolation, we also mark 1 year of innovation. We live and work in a time like no other. We all work in an industry like no other. At GMA Network, our obligation is the mission to provide superior entertainment and responsible, unbiased, and timely delivery of accurate news and information. It is also a once-in-a-generation opportunity to reconfigure our content and services. Chela Valiena, Balitang Bisdak. Dahil salamat sa mga kapuso nato, apil na ang nasigawa sa nasod nga nagkisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, sa nga ni Cecil Kibod Castro, ako si Luan Mirondina. Ang inyong balita nga mong balita kay batag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro ug mayong hapon mga kapuso.